Pagtulunan sa simbahan, sa daang kasabutan. Ang pagkalambigit sa Dios sa tanang binuhat sa kalibutan, nagpadayag og tulo ka dagway sa Dios nung katuyuan. Una, gihigugma sa Dios ang katawhan, na ila dinhi ang iyang hustisya o kamanggihatagon, gihataga gibugaton ang pagmugna ug ang Dios nung pag-amuma. Ikaduha, ang Dios nagpili sa mataw nga iyang ikasuod pinaagi ni Kristo. Mila dinhi ang misteryo ug ang gugma sa Dios. Dakong pagtagad ang gihatag sa grasya ug kabalaan. Ikatulo, tinguha sa Dios nga ang mga tawo nga iyang gipili mapil ug mangginlabot sa bulaton sa pagdalag kaluwasan sa tanang katawhan. Nining bulaton sa kaluwasan, si Kristo ang pinili sa Dios ug ang manluwas sa tanan maoy katawhan. Ang universo buhat sa Dios. Ang Dios magbubuhat sa mga langit ug yuta. Ang Dios nagbugna gikan sa wala. Ang Dios nagbugna uban sa kaalam. Ang Dios nagmugna pinaagi sa iyang kaalam o pinaagi sa iyang espiritu. Ang Dios nagbugna uban sa sukdanan, gidaghanon o gibugaton, na diskubrihan sa mga apostol nga kining kaalam mao ang pulong o ang anak sa Dios. Pinaagi niya, gilaraw sa Dios ang dagan sa kasaysayan, gidala sa Dios ang tanang binuhat sa kahamtong, pinagi sa paghatag sa iyang espiritu. Gibuhat ta sa Dios pinaagi sa iyang anak. Iyatang gihimo nga mga anak diha niya. Og iyang gihatagag kinabuhi ang tao pinaagi siyang pulong og kaalam. Mga pananglitan, ang universo nagdayeg sa iyang magbubuhat. Maghari ang Diyos sa tibok universo. Iyang gigiyahan ang panghitabo alang sa atong kayuhan. Ang Diyos naglantaw sa tanan niyang binuhat. Ang espirituhanong mga binuhat nga gitawag og mga anghel miapil sa pagpalambo sa universo o sa pagpatuman sa mga laraw sa Dios. Gipanalanginan sa Dios ang tao ug ang tawhanong kauswagan. Iyang gibag-o ang iyang panalangin human ang tao mahulog sa sala. Siya ang Diyos sa tanang kanasuran og manuluwa sa tanan. Ang Diyos mosilot sa sala apan dili gid sa mohunong sa paghigugma sa katawhan. Ang Diyos maghatag og mga timailhan sa tanang katawhan. Maghatag sab siya og mga propeta aron mohubad sa mga timailhan. Adunay mga balaan nga wala masakop sa katawhan sa Diyos. Si Enoch, si Melkisedek, si Job ug Daniel. Hinuon aron pagkab-ot sa kaluwasan nga dili pinasikan sa gawas, apan sulod rasab sa dagan sa kasaysayan, nagpili ang Dios og kaugalingong katawhan, pinagi kang kinsa matuman ang iyang mga saad alang sa tanang kanasuran. Ang tibok balaang kasaysayan, naghisgot ining jutang pinili nga katawhan, ilang ipadayag ang ilang tawag og ang kabilin nga gihatag sa Dios kanila. Ang Diyos nga nagpadala nila, maurasab ang Diyos nagmahal nila hangtod sa kahangturan. Ang unang lakang sa balaang kasaysayan, gitawag sa Diyos si Abraham. Ang tawag sa Diyos kang Abraham, naglakip sa duha ka saad, hatagan siyag kaliwatan o hatagan siyag yuta. Ang Diyos naghimog kasabutan o baniya, sukad adto nahimo na siyang Diyos ni Abraham, og sa iyang kaliwatan hangtod sa hangtod. Kining kasabutan maghimo ni Abraham nga sulugoon sa Dios og sa iyang kalihukan sa kalibutan aron nga mudangat sa tanang kanasuran ang panalangin sa Dios. Sa lain-laing higayon gipakita ni Abraham ang iyang pagtuo sa mga saad sa Dios alang kang kinsa walay dili mahimo. Ang Dios napakita siyang kahimuot sa pagtuo ni Abraham og siyang kamasinugtanon nga mulabaw pa sa pagtuman lang sa mga tulumanon sa tinuuhan. Ang pagtuo ni Abraham, naghimo niya nga higala sa Dios o nakig-uban sa Dios human sa kamatayon. Tungod sa iyang pagtuo, si Abraham nabililhon atubangan sa Dios o naghatag og gibugaton sa mga desisyon nga iyang himuon. Ang pagtuo ni Abraham nagtudlo og dalan nga kinahanglan sundon sa tanan aron makadawat sa magisaad sa Dios, pagtuo sa mga saad sa Dios, kinsa makabanhaw sa mga patay.
Ang kasabutan uban ni Abraham napalig-on siyang kaliwatan, apan kining kasabutan nagpadayon isip gasa sa Dios nga gihatag dili sa tanang anak sa banay ni Abraham apan sa tanang gipili sa Dios. Nakita sa Dios ang mga pag-antos siyang katawhan sa Ehipto og iyang nahinumduman ang iyang kasabutan uban ni Abraham. Gitawag sa Dios si Moises aron pagpalingkawas sa katawhan. Sa kultura sa mga Hebreo, ang mupalingkawas sa tao sa usa ka butang mao mismo ang mupalit o musakbit ini gikan sa tag-iya aron kining butanga o kining tawhana iyang panag-iyahon. Ang Israel gilingkawas gikan sa Ehiptohanong gahom aron panag-iyahon sa Dios. Ang Dios nga nagpalingkawas sa Israel nagtudlo nila sa iyang mismo ngalan o sa tipik sa iyang misteryo. Ang Israel nagtawag niya sa ngalang Yahweh, ako mao ako. Si Yahweh mao siya ang tinubdan sa kinabuhi. Siya ang Dios nga naghatag og bili sa giisip nga walay bili og sinalikway aron pagpakaulaw sa mapahitas-ong gamhanan. Si Yahweh mao ang bugto nga Dios. Ang paghulagway niya makapakunhod lang sa iyang pagkamao. Dili siya mahubit ni masulod sa unahuna sa tao apan mailalang pinaagi siyang gipamulong. Batok sa mga larawan, ang Diyos balaan. Ang kabalaan, pwersa nga dili kapugngan o nakapagamot na pag-ayo sa kinabuhi, gahom nga naglamoy o naghatag og kinabuhi. Ang Diyos balaan o balaan sab ang iyang ngalan. Walay makalahutay pagbarog atubangan sa iyang presensya. Dili siya makita sa tao, ang iyang lihok dili kahukman sa tao. Ang Diyos abubuhan, dili makaagwanta nga pasagdan lang ang langyaw nga moabot og manamastamas sa iyang mga pinili o minahal. Iyan ang gibalaan ang iyang mga pinili. Dili siya makaantos nga mapakyas ang iyang laraw. Dili niya ikahatag ang iyang himaya sa lain. Kalayo siyang nagdilaab og Diyos nga abubuan, ang Diyos tarong. Andam siyang mopasaylo sa nakasala, apan nagdala ni kanunay og silot. Yang ipadayag ang mga sala at tubangan sa kadaghanan, ang Diyos tarong og nagsugo siya nga kita matarong. Ang bugtong Diyos, balaan, abubuhan og tarong, mao ang Diyos nga naglihok diha sa kasaysayan og ang nag-awhag nga mosabni ang buhaton sa iyang katawhan, lahi sa ubang Diyos sa kinaiyahan. Ang Diyos nga nagpalingkawas, mosab ang nagsugo pagbuntog sa yuta sa Kanaan. Sukad adto inay maghandom lang kanunay sa kagahapon ang tinuuhan sa Israel maglantaw sab sa bag-ong kalingkawasan og dunay bag-ong mga tumong. Sa Sinai gisaulog sa Dios ang kasabutan uban sa katawhan. Sulugoon sa iyang pagpanggilabot sa kasaysayan. Gihimo sila sa Dios nga gingharian sa mga pari og balaang nasod. Ang pagbag-o sa kasabutan, nagtukod siya bag-ong kasabutan. Ang tradisyon sa mga Hebreo, nag-ila kang Moses isip una sa mga propita, na mahayag ni nga si Moses ang unang tao nga nakaila sa matuod nga panagway sa Dios, maluluyon og lumo, puno sa gugma og kamaunungon. Ang propesya milambo sa Israel sukad sa panahon ni David ngadto na sa maabot. Gimatuod sa mga propita nga ang Dios gugma og kamaunungon labi na sa Deuteronomio. Ang gugma og kamaunungon awit nga balik-balikon sa Salmo. Ang gugma o gasa sa grasya sa Dios alang sa Israel, yang gipili ang Israel bisan dili unta angay og takos o gihatag kaniya ang yuta. Ang yuta sa Kanaan isip kabilin. Gihimo niya ang mga Israelita nga iyang mga anak. Naghatag sa kauswagan sa yuta. Magpabilin sa Israel kining gasa sa Dios kung matuman siya og mahigugma sa Dios. Kung mapakyas ang Israel, kuhaon sa Dios gikan nila ang ilang kauswagan ug ang ilang yuta. Apan ang manungon kanunay Dios nagkabig sa Israel human masilot. Dunay salin sa Israel nga maluwas. Ang kaugmaon sa Israel pinili, gisilutan o gibag-o, higugmaon ko sila. Ang gugma o gasa sa Dios kang David, yang gihatag kaniya ang gingharian o gihimo siyang iya sa Dios. Sa Israel,
ang mga harira ang giisip ng mga anak sa Dios. Tungod siyang gugma kang David, ang Dios isip hari naglantaw sa iyang kaliwatan. Tungod sa ilang mga sala, angay silang isalikway sa Dios. Apan kay ang Dios maluluyon og maunungon man, yang ibutang nga hari ang usa sa mga kaliwat ni David. Kamunungon o kamatuuran, muraning pulunga sa Hebro og sa marani sa amin nga nagkulugag uulagi. Ang matagpulong sa Dios maunungon og matuman gayud. Ang kamunungon sa Dios sa Israel dili malalis. Sa politika, ang mga hari kinahanglan mutahod sa gilatid sa kasabutan, samtang ipanghimaraot sa mga pari ang paglapas sa balaod sa Dios. Gipunting sa mga propita ang tanang pagluib sa diwa sa kasabutan. Higugmaon ninyo ang Dios sa tibok kasing-kasing o sa tibok halag. Ang gugma sa Dios sa kailadman sa tao labaw pa sa pagsimba. Ang matuod nga gugma nagbarug sa kahibalo sa Dios. Ang kahibalo sa Dios nagpasabot og pag-ila sa mga lihok sa Dios sa panghitabo. Og sa pagpaminaw sa iya mga propita, ang gugma og ang kahibalo sa Dios bunga sa bag-ong kasabutan, lawom nga mga gasa sa Dios og lihok sa Espiritu, ang kasabutan sa Dios uban sa mapabsanon o kabus sa Espiritu. Ang kasabutan kinahanglan mabalhin sa matuod nga kaminyoon. Ang Israel maoy pangasawunon ni Yahweh. Ang Israel gitandi sa maluibon nga pangasawunon. Ang umaabot nga kasal diha sa gugma o kamunungon. Ang Dios nga tarong og balaan nangayg hustisya sa katalingban. Ang pagbalik sa susidad sa kaangayan o panag-inig sa unay. Ang sapian madawgdaugon. Ang way kaangayan tinubdan sa kabangis. Madawgdaugong mga balaod. Gikasilagan sa Dios ang garbo gumikan sa kwarta. Gidumtan ang garbo nga nagikan sa gahom. Ang Diyos nag-andam og hukom nga nakalaglag, gitawag ning adlaw ni Yahweh. Hukom nga mupabalik sa hustisya, magdalag katapusang kalinaw. Giandam sa Diyos ang syudad sa hustisya og ang kadaugan sa mapabsanon o kahupayan sa dinaog-daog. Sa Biblia, ang pulong kaluwasan parihurag kahulugan sa kalingkawasan. Lingkawason ang butang o tao nga gihuptan sa laing gahom aron panag-iyahon sa lain. Leviticus Kapitulo 25, ang paghatag o kagawasan sa mga ulipon o sa mga yuta. Ang Diyos nga manluluwas naglingkawas sa iyang katawhan sa gahom sa mga langyaw. Human sa unang kalingkawasan gikan sa Ehipto og daghan pang kalingkawasan, nag-anam kaklaro nga sa panahon sa pagkabihag ang pihong kalingkawasan nagkaduol na. Gitagan po sila paglaom sa Dios nga pinaagi siyang pagluwas sa iyang katawhan ang kalinaw mudangat sab sa tibok kalibutan. Kining paglaom na sugdan sa panahon ni Hari David. Nagtuo ang Israel nga ilang nakaplagan ang hingpit nga hari ining taong gidihugan. Sa kadugayan ilang giisip si David o ang iyang mga kaliwat nga balaan o naglaom sila sa pag-abot sa Mesiyas nga sama ni David. Apan namguhan sab nila nga ang Mesiyas mulabaw sa tanang hari o pangulo sa kalibutan o nga tukuro niya ang gingharian sa hustisya o kalinaw. Sa panahon sa pagkabihag, ang tagsulat sa kaduhang bahin sa Isayas naglantaw sa matuuhon nga salin sa Israel nga sulugoon ni Yahweh ang himan sa iyang kaluwasan. Ang hulagway sa nag-antos nga Mesiyas migula sad ang anak sa tao nga gikan sa Dios mesmo malagmit hulagway sa balaang katawhan. Apan alang ni Jesus naghiskot sab ni mahitungod niya mismo. Daghang teksto sa Biblia nakapadwaduhan nato. Di ba nga ang Diyos mismo maoy muduaw sa katawhan aron makikimamat sa tanan nagpaabot niya? Dihang maghisgot ang Biblia sa magbalantay sa karnero nga nagmando sa Israel, tawgon siya usahay Mesiyas nga hari. Usahay sab tawgon siya Dios. Og sayon sab nga magkauban kining mga ngalan. Ang balaod na kalugan usahay sa tanang balaod sa Biblia o ang Biblia mismo o usahay ang tinuuhan sa mga Hudiyo. Ang balaod ug ang mga propita duha ka pamaagi pagpasabot sa Biblia.
Ang balaod nagpadayag og duha ka batakang kasuguan, ang hustisya og kabalaan. Ang kabalaan mao'y pagtahod sa Dios og sa malagda sa kaputli. Ang nauna mabasa sa 10 ka sugo ni Moises ug ang ikaduha sa mga sugo sa Dios nga gipadayag sa Exodo. Ang balaod pamahayag sa kabubuton sa Dios og sa kultura sa mga Hudiyo. Sa balaod makita nato ang tinguha sa Dios pagbag-o sa mga kustumbre og naandan sa Israel og pagtudlo sa mga magtutuo. Ang balaod naghimog kalainan sa ordinaryong mga adlaw og sa mga adlaw nga gihalad sa Dios, ang adlaw sa pahulay, mga bag-ong bulan. Ang 3 ka pangilin, ang Pasko sa mga Hudiyo, mga Simana, Pentecostes og mga tabernakulo, balong-balong. May tungod sa Pasko sa mga Hudiyo, ang adlaw pagpapa sa mga sala. Ang balaod nagtudlo unsay hinlo ug unsay hugaw, bot ipasabot ang gikinahanglan aron makaapil sa pagsimba. Ang tuli, kalimpyo sa pakighilawas, ang mga sakit, ang paghikap sa mga batay ug sa hugaw nga mananap, ang dili pagpaliwat sa daglahi nga matang sa hayop o pagsagol sa laing matang sa mga tanom o butang, ang balaod nagdili sa ubang pagkaon. Dugo, tambok, ubang mga hayop, ang balaod naglakip sa pamatasan sa pakihilawas. Ang balaod nagtudlo pakiguban sa katawhan sa Dios. Higugma ang imong isikataw nga gikan sa susamang kaliwat o katawhan. Apan nag-awhag ni pagpalayo o sa pakigkontra sa mga langyaw ug nagsalikway sa pakigminyo sa mga babaeng langyaw. Mga matang sa pakigduyog ambit sa mga kabus. Pagtahod sa mga buyang, byuda, ilo ug dumuduong. Ang balaod nagtudlo bahin sa mga gasa ngadto sa Dios og sa iyang mga pari. Sa Biblia, si Solomon una og modelo sa mga maalamong magtutudlo. Ang damgo og hukom ni Solomon. Ang daghang basahon sa kaalam nga nasulat sa wala na siya, nagdala gihapon sa iyang ngalan. Ang kaalam nagkahulugan. Ang praktikong kalantip sa pagdumala sa kaugalingong panimalay o pagkabot o galampusan og ang abilidad sa pagpahimutang sa kaugalingong kinabuhi subay sa balaod sa Dios. Unsa ang pag-angkon sa kaalam? Ang kaalam gasa sa Dios. Makita ni sa panultion, sa malamon o sa pagpamalandong ini, sa makanunayong taliwala sa mga pagsulay o sa pagbuntog sa kaugalingong kagustuhan o kapritso. Sa kamakanunayon taliwala sa mga pagsulay o sa pagtuon, sa pamalandong sa balaod o sa pamalandong sa atong kasinatian. Ang malamon, mangutana, unsa man ang tao. Ang halos tanang bahin sa daang kasabutan, gisulat sa mga Hudiyo nga nagpuyo sa kulturang Hebrew. So kwahi sa atong panglantaw, wala nila bahina ang tao sa espirituhanon o kalag o sa material ulawas. Alam nila ang tao tan-awon sa kinatibukan. Kung musigot silang karni, lawas o kasing-kasing, ilang gisigutan ang lalaing aspito sa tao. Ang tao gitawag og karni og dugo kay mamatay man siya. Gitawag siya kalag kay buhi siya. Ang kalag nagpasabot og ginhawa. Og alang sa mga Hudiyo, ang ginhawa nagpasabot og kinabuhi. Dugang pa, ilang gituuhan nga ang kinabuhi naa sa dugo. Ang pulong espiritu nagpasabot og kabukas ngadto sa Dios. Ang kasing-kasing nagpaabot og kahiladman sa tao, dili lang sa iyang pagbati, apan lakipsab ang iyang huna-huna og konsensya. Kasagaran ang pulong akong kalag, hubaron nga ako mismo, akong kinabuhi o ako. Lahi sa mga hayop, ang kalag sa tao nakadawat og espiritu o gininhawa sa Dios. Ang espiritu mao ang espiritu sa tao o ang espiritu sa Dios diha sa tao. Ang tao gawas nun og responsable sa iyang mga lihok. Ang tao makasasala sukad siyang paghimugso. Ang sala nga iyang gipas-an sangputanan sa sala sa iyang katigulangan. Nagpas-an siya sa mga sangputanan sa ilang kasaypanan. Ang labing dautan nga mudangad sa tao mao ang kamatayon. Unsay angay nga panlantaw sa lalaki ug babaye? Ang panagsama sa lalaki ug babaye gimatud-an na sa sinugdan sa Biblia. Basaha ang mga komentaryo. Hinuon sa kuha ini sa panglantaw sa kulturang Hebrew nga nagsentro sa lalaki.
Ang pagkaubos sa mga babay giangkon sa balaod o gidawat sa maalamon. Gipasanginlan ang mga babay nga nakaingon sa sala sa mga lalaki. Angay silang bantayan o ginadag sila kung maayo silang nag-alagad sa bana. Sa mga awit lang giila ang dignidad o kasamahan sa babay diha sa gugma. Ang buhat o ang kugi sa tao gikinahanglan aron tamdon siya og daygon. Ang trabaho makapapuliki sa tao, labi na sa mga ulipon, o makapanto niya, apan ang kinabuhi, dili pulos trabaho. May tungod sa relasyon diha sa katilingban, gidawat ang sistema nga naglatid og kalainan tali sa dato og kabus sa mga hari og mga sakop. Ang hari gitahod isip tinugyanan sa Dios, hinuon peligro ang pagpakig-uban niya o gikahadlukan ang iya mga kapretso. Ang mga ulipon o ang mga batanon angayng bantayan, dili kasaligan ang ilang kagawasan o kinahanglan silang pantunon pag-ayo. Apan aron mahimuot ang Dios, ang tao kinahanglan magmapaobsanon, magmaluluyon, o magmanggihatagon sa mga kabus. Unsaan man sa Dios pagganti sa mga tarong, ang mga malamon sa daang kasabutan, wala pa masayad sa kinabuhi, human sa kamatayon. Busa uban sa kasayuran nga ang Diyos tarong, nagpakisusi sila sa silot o ganti sa Diyos ining kinabuhia. Ang Diyos tarong, busa dili niya pasagdan nga dili masilutan ang mga dautan. Ang Diyos mo ganti siyang katawhan, tingali dili pinaagi sa kwarta o sa taas nga kinabuhi. Apan labing minus sa paghatag kanila og kalinaw og kasiguruan. Iya silang sulayan. Apan sa kalahian, gantihan sila sa Diyos. Apan dili ni ang nahitabo sa tanang higayon. Ang kaalam sa Diyos o kaalam sa tao, sa ngadto-ngadto na amguhan sa mga magsusulat sa kaalam nga ang kaalam sa Diyos lahi sa Diyos mismo, bisan tuod nga kini tipik kabahin niya. Pinagi sa kaalam ang Diyos nagbuhat sa kalibutan, ug ang kaalam may kasanag gikan niya. Ang kaalam kaligunan nga mabutyag ang plano sa kaluwasan, ang kaalam hingpit nga mulabaw sa tawhanong hunahuna o mapaambit lang ni pinaagi sa pagpadayag sa Dios. Ang kaalam pagkaon gikan sa pulong sa Dios. Sumala sa gitudlo ni Jesus, ang tibok Biblia nagbantala sa pagkabanhaw kay dihang maghiskot na ang Biblia sa kasabutan sa buhing Dios uban sa may kamatayong tao nagpasabot ni nga hangtod sa hangtod nagpaambit ang Dios sa way kamatayon niyang kinabuhi sa tao. Apan wala ni makita sa mga magtutuo sa daang kasabutan nga naghuna-una lang sa subo ug mingaw nga kahimtang sa kinabuhi sa Siol o ang dapit sa mga patay. Ang panglutos panahon sa mga Makabeyo nakaaghat nila sa pagpamalandong sa padulngan sa mga martir. Ilang naklaro nga walay hustisya sa Dios kundi sila buhi og usab aron mo ambit sa kalipay uban niya. Kay ang kultura sa mga Hebreo, wala man magbahin sa tao sa lawas ug kalag. Ilang gituuhan nga ang tao mabuto gikan sa bog o nga mabanhaw sa adlaw sa hukom. Sa samang panahon, ang Grigong kultura nakatakhod sa mga Hudiyo sa Israel. Ang mga Grigo naglantaw sa tao nga dunay material nga bahin, ang lawas ug ang kalag, nga naghatag og kinabuhi, kasagaran lahi ni sa espiritu nga nangita sa maayo og kamaturan. Busa ang kaalam, ang katapusan sa mabasahon sa daang kasabutan, nag-ingon nga ang kalag o ang espiritu dili mamatay, sa kamatayon makighimamat ni sa Dios. Kining maong panglantaw makita unya sa tanang libro sa bag-ong kasabutan. Mateo Kapitulo 10, versikulo 28, Ikaduhang Korinto, Kapitulo 5, versikulo 1 hangtod 8.